being. Kanalang gitawag o mga panultiyon nga no man is an island. Mangita kita o where we belong. Belongingness, muna importante kayo sa mga tao. Kaya kita, social being man, di mo na kalikayan kayod. Mamangayo, Dani, proud kaya kita, we belong to a family. No? Bisan tuod, badlungon kayo ta, na ate pamilya, nga isagop ka na to, or nagmahal ka na to. Manasahay, kung makamatngon mo, how many years ago nagsugod daghan kayo ang mga ninggawas o mga fraternity, mga sorority, mga society, unsa na lang, no? Mga grupo na sometimes mahimo nga usa ka gang, no? Mahimo kang usa ka gangster na hinuon. Kaya siguro, dili tanan, nagkinahanglan gid siya grupo. Nagkinahanglan gid siya og mga pundok ba sa katauhan nga mosagop kaniya, ilhon siya. Amo gani nga mahitabo na ang kagupot kaligi, like for example, one member of a fraternity nasakitan sa another group, mubalos gina sila. Kay gasalig man sila o gasalig sila sa ilang grupo. Mamana usahay nga gang wars, fraternity wars, ingon man na gayud. Kay yes, we are mga society gayud, no? We belong to a group gayud. Muna usahay nga tanawon gyud ay gyud. Importante man ni. No, nga ang uban nga mo dangob og usa ka fraternity, war bagay kahibaw ta kung wata ma-member, kung unsang klasihan na sa fraternity or sorority or gangster ba na sila, bandayan, mga ginikanan, no? Kanang itawag og ang influence nila, yes, naa sa pamilya unas tanan, pero magpabaya ang mga ginikanan, ang influensya, mangita gina siya ngadto sa uban. No, ngadto sa ang mga kauban, kay ligi, midangop o mihangop mo niya, nga sama siya part of a family. Ang pagpuyo po nila daw family. Wala na ang ingunta. That's by nature sa atong social being. Muna nga kining atong ibasa karon, ingon ana po, anay tabo. Mga tinunan, very proud kayo sila. Para nila mura og ngingon ta special sila. Tiyaw mo inila nga tao maayo mawali, may gahom niya, mangayo pa yung mga masakiton o niya close associate sila, no? Grupo sila, no? Naabot sila ngayon ta kami tanawra pinili kami, special group kami. Muna nahitabo nga dunay usa ka tao kuno nga ayo o gani naghingilin pagyud og mga yawa, no, nya iyang gibadlong. Muna ning sa atong Ginoo ayaw ni badlong kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan makasultig dautan bahin kanako. So para niya kining inyong pagsakop sa akong pamilya, sa atong grupo kanang ibutan talang grupo sila, wa ni magpasabot nga kamura ang exclusive nga dunay gahom nga gihatag sa Dios, dili kay exclusive kaninyo, ang uban wala nay labot nga dawat sila, mga grasya, panalangin, gani, usab, mga ang pagtuo nga gikan sa Dios. Kaya man na sila magbuhat sa laing ngalan, no? Uli siya ngalan. So one thing ningon siya naghingilin sa yawa sa akong ngalan.
pagka-powerful gyud sa ngalan sa Ginoo. Mo ginay masangpito nato mo na say nakalimtan gayud nato nga ipa tuhog sa atong kasing-kasing ang pagsangpit sa atong Ginoo, pagsangpit sa ngalan. Inay nga usahay madunggan na sa kabataan nga kanuna atong gisangpit dili ang Ginoo. Kanuna atong gisangpit ang yawa. Di ba kadaghanan bisag mapandol ta may yawa. Pwede ba ang mga bata usahay badlungon kayo, yawa ang bata ka. Sama pagka usab niya nga ang atong gisangpit yawa man. Ngalan sa yawa man. So natural magkabikos-bikos kanyang bata kay anyong gisangpit dili man ang Ginoo, ang ngalan sa Ginoo dili man ang yawa man. Mingon ta expression kana. Pero ang expression nagakan kana sa sud. What is expressed outside nagakan na sa sud. Sa tuwa nanana sa kasing-kasing ninyo, nanana sa kasing-kasing nato kuno galing mawayawita og mga dautan nga mga pulong labi na atong pagsangpit sa yawa nga ngalan. Ang yawa sa lipay kay siya. No? Kini ako na ni. Kako may gisangpit ini. So ningon ang atong Ginoo, ayaw. Siya dili kay nga naman ang discipleship dili man na kay gipasabot nga membership lang na, no? Being tinun-an niya, wa magpasabot sakop kara. Kundi ang pagilang nga tinun-an ka o tinuod kang disciple niya ang kadtong nag-alagad sa uban. Muna Isaiah sagdid kay nga naman wa man ang magbuhat og dautan. Ayang gibuhatan na nakatabang man sa uban noon kay nakahingilin siya og mga yawa. So ang exclusivity ini dili din na ingon ana ang tinguha atong Ginoong Dios. Sa may atong buhaton, first of all, be open. Openness, no? May importante na. Dawato na to nga dili la kita ang makadawat sa makayuha gracias tong Ginoong Dios naapay uban. Bisan tuod nga dili siya member kunuhay in close quotation sa atong grupo. No, be open. Sama na itabo nini. Kadili ka kita ang gigasahan ras yan ang pagtabang sa uban. Ang uban sud makatabang baya. Doon na yung panmaagi sila, serbisyo. Yan, di nato papilon siya. Dili nato siya, badlongon nato siya. Kung sa tabang mo sana sa uban po, serviceman ang importante kayo nga may laka nga tinunan o being a disciple sa atong Ginoo. Service. No? Service ang dili lamang ang membership. Yes, we are a member of one family. Kaya kita binunyagan kita nagpadayag sa kabagtuo. Pero di paigo. Labi nagway trabaho, way buhat ang atong pagka-miyembro. Way labot ang pagpanghata o pagpanabang sa mga katawhan. Wala. So one thing, no? Membership. Now, we are not exclusive sa pagbuhat og maayo sa uban. No, dili ta kitara ang makahimo ni ana. Ma-open ka nga uban sud makahimo. Waga ta siguro mas labaw pa ang nabuhat nila nga kayuhan kay kanato mismo. Ikaduha, isgutan niya nga kabahin sa kabataan. Gani, I don't know, last Sunday ba? Ningon siya, di kamo ang mudawat sama ng mga bata. No, mudawat sa kadako. Mudawat sa kadako, ang nagpadala sa kadako, iyang gidawat. So, ang ikaduha, nga karakteristik yun ay sa ka-disciple, mao ang gitawag na to o childlike parihas o may sama sa kabata. Ang sa kabata, nabalita nga, wa ginagay ambisyon gyud. No, to be great. Maila siya, wa na mga ambisyon sila. Di na sila maningkamot, budaghan ang ilang mga bahandi, wa pa na sila na. Wa maila sa iyang na-achieve scholastically o sa iyang pagtuon, wa pa na sila. Kaya naman, usually, ari sa mga dagko,
mo-achieve ta mga daghan kaayo nga bahandi ta achievements nato nga sa kanang profesyon o daghan nato makabot mainila ta, and then comes in ang kasina. Wherein ang mga bata way ambisyon, wa na sila masina, di na sa sinahon. Last Sunday nag-ingon gani si Santiago nga diin ana ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kagalingong kayuhan lamang, ana usab ang kasamok, no? So may tabo na nga kung dili ka magtanas yung kagalingon para imuharan no? Sa imong kagalingon, pagpataas imong kagalingon, may tabo yun nga masina ka. May tabo kasinahan ka. So kung masina, kasinahan ka, there is division. So wala, doon na ilang panagbuak na. Ay kaduha, ang katulo, nga usa ka katinunan sa atong Ginoong Dios, imo ginailhon nga importante gayud nga gimbuhaton nato mao ang pagpaysakop sa iyang gingharian. Pagaingon pa ang tinguha gina the greatest treasure gayud is ang gingharian sa Dios. Pagaingon pa sa sinultihan pa nato bahala ng malangit langit gyud. Muna kung muna imong tinguha muna pa paningkamot ato kamao ka mudili sa imong kagalingon. Grabe kayo ang iyang pagkuan diri, no? Grabe kayo ang iyang paghulagway. Murag kanang violente kayo, mingon siya nga, oh well, kuan ang imong tiil, maoy makapahimalag kanimo, putla ka na. Well, putla ka na. Kaya makadaot na. Sa tibuok nimong lawas, no? Kaya maunay nakadaot sa imong kalag. Bahala ka nung musul ka, gamay mong usaray mong tiil, basta sul ka gingharian sa Dios. Kaya mong mga mata, lugita na. Ay mong tiil, ang imong mga kamot, pagtala na. So naman, kani siya, naibaway ta, dili ni himuon na to, nga literal, no? Pasabot na to. Kung dili, nagpasabot lang ni, kung galing dunay mga butang sa imong kagalingon, nga makapahimulag ka nimo, kuhaan na. Like for example, may mata. Mata. Kaya bauta nga mga mata, makasala kita sa mga mata, kaya tingali, lain ang atong panglantaw. Atong panglantaw siguro, panglantaw na to, alang ragyo sa atong kagalingon yun. May na, huwag tangan na ang vision nimo. Ang imong panglantaw, ang imong pagtanaw, dili na para imuhara. Kuno galing ang imong makamot, nga mo na'y makapahimo kanimo, nga magtukmod kanimo, sama na nga mo gusto ka mukabot sa tanan nga imuha, para imuhara, hasang dili imo, imuhon. So ang kanang pagkahakog, huwag tanga na. Kuno galing ang mga tiil, kano nga may makapadala kanimo kasalanan, diin ikaw pagadadon, kung mga pagadadon ngadto sa mga lugar ba, sa mga kilayan ba, putla na sa tupa ang mga okasyon. Huwag tanga pa na. Okasyon dili para sa imuharang. Ay kaya okasyon na kadaghanan, pleasure mo na. Personal mo gina. Wa man ginay ingon ta para mo gina atua gyud, para atua, no? Ingon siya, huwag tanga na. So muna ikatulo nga mga characteristic nga ikaw og saka tinuod nga tinun-an sa Ginoo, disciple. Openness, dili na exclusive, no? Nga ang pag-ila nga kato mga tao gyud, naasay mga tao nga gigamit nga instrumento sa Ginoo sa pagpangalagad. Nya ikaw childlike ka, hinauna nga ingon ta pinangga ba ka sa Ginoo, no? Gani ang usa ka diri sa iyagyon nga timailhan nga kuno galing kuno adunay makaangin, no, sa mga gagmay nga mga bata, maayo paghigtan og usa ka dakong galingang bato ang liog ug itambok siya sa dagat. So kanang dili ba ambisyoso, no? Nga dili ba ingon ta kamao nga masina ba, no? Just one thing, no? Nganong naingon man sila mga apostoles na magoy tao diha
nga nagkuan na naghingiling mga yawa. Kami noon wala. Di unsa man nahitabo kasi na. No, jealousy na siya. Nga kami noong soul kaya sa atong Ginoo, wa mi maka, di ba? De panahon nga ningon sila nga nung do na may di namo mahingilin ang yawa. Ingon Ginoo, kuwang mo. Dunay kuwang ninyo. Tak sakripisyo, pagtuo ra gyud. Kuwang mo mga pag-ampo. Pero ang ila kasina. Ikatulo, ang tinguhaon gayud nato. Ang tinguhaon nato dili lamang alang ning kalibutan na. Tinguhaon nato ang pagpahimuot sa atong Ginoo. Ang tinguhaon nato nga kita usab mahisakop sa gingharian sa Dios, nga usab kita makapaningkamot unsa ang makababag kanato, wag tangon gid nato. Kamauta nga mo deny sa atong kagalingon. Kanabang doon na ba'y idumili sa imong kagalingon tungod og alang kana sa atong Ginoong Dios. Idumili nimo ang imong panglantaw, idumili nimo ang mga tinguha ba nga para lang sa imuha, kundi tungod og alang sa Ginoo kamaom mo sakripisyo. Mana ang tinguha ana, ang nganong tinguha na kay gihimo man ni Kristo God. Nahitabo man kana ni Kristo. O niya, mabitaw na nahitabo na ni Kristo, nakalimot siya yung kagalingon, magpatawag tang Christian, o niya, dili ta may sama kaniya. Mo na nga natinguhaan yun nato yun, ang atong pagkauban sa atong Ginoong Diyos, sama ni Kristo, nidili niya ang iyang kagalingon. So, muna ang being a disciple, no? Muna akong isgutan, tuloran ni kabuok. Pero nindot kayo, sama sa kong gingon, sama sa mga bata, panalipdan ta. Sama sa mga bata, o kita sa iyang mga anak gayod, hindi tak niya gayod biyaan. Muna nga tinguhaon ta lang, apan pagaingon paligi, ang ato nga tinguha, unubanan ginagyod sa sobrang tinguha pa itong Ginoong Diyos, o sobrang tabang pa sa atong Ginoong Diyos. Lihok lang ta, maningkamot ta, kay naa may Diyos nga atong gialagaran.